Welcome to the universe of Rocky Santino. Ikaw na di ay. Shaman! Saman, balot o itlog? Balot kay may piso. Nga naman. Dali lang ka makaitlog. Ang sa pagkaon sa balot? Abrihan ang itlog. Abrihan ang itlog human. Supsupon ang bulot. Supsupon ang balot. Ang itlog, supsupon pa ba nimo? Gunitan ang imong itlog. O dili nimo ginasupsop, ginagunitan na nimo. Gunitan ang imong itlog. Ang balot mo ang supsupon. Supsupon nimo. Nya tapos ang pagkaon sa balot, unsa pa nimo pagkaon? Unsa pa ibutang na? Sukag, asin. So kagasin ang itlog butangan, pwede ba butang suka? Pwede gyapon. Pero hapdos kayo no. Hapdos. Na-try na nimo butang suka itlog. Wala pa po. Saman, balot o itlog? Balot. Nga naman. Namit ba yung balot? Kano sa ka nakatilog balot? Lugay na. Ang say paminaw kung makakaon kag balot. Makuha ng kuan. Mo init ang lawas. Ang say kalayan sa balot o itlog? Lay kay ang balot may bulbul. Ang itlog, Ang itlog asa kalayan sa buhok sa balot? Ang balot na may buhok. na ang balot Asa ang buhok sa balot? sa sulod. Ang itlog Ang itlog nasa sulod yapon. nasa sulod, di ba sa gawas ba ng buhok sa itlog? Sa gawas Sa gawas ibabaw. Ilalom. Silalom. Ilalom. Aba, ano man nga interview Okay. diyaman? Saman, balot o itlog? Balot! Nga naman. Kay dali na lang magpiso. Ang itlog di ay. Ay, ano man nga interview. Dugay pa magpiso. Kung saan pagkaon sa balot? Buksan eh. Ang itlog, buksan gyapon. Ho eh. Unsa sunod pagkaon mo sa balot? Magbukas. Piso. Piso. Unsa mo supsupon ba nimo ang balot? Ay, ti oo ah. Ang itlog ginasupsop nimo. Wala. Ginausan mo nimo. Ginadaritso kaon ah. Ginadetso. Di ba nimo gunitan ang itlog? Gunitan eh. Nagagunit kag itlog. Ho di eh. Ang balot ginasukaan ba nimo? Ho eh. Ang itlog ginasukaan nimo. Wala na. Nga naman hapdos. Hapdos. Mapait. Agarain naman aga. Saman balot o itlog? Balot. Nga naman. Nami ang balot kay may bulbul daw. Ang itlog di asa rin bulbul sa itlog. Why ko ka siguro ba yung itlog ka manok why mat bulbul? Ang bulbul sa ang buhok sa balot asa man nasa sulod sa gawas. Sa sulod di kay hindi man makita kung di mo i-open ang itlog mo. Ang itlog ganang asa man ang buhok sa gawas sa sulod. Sa ubos. Sa ubos. Sa ibabaw, di ba, wala pa sa ibabaw ang buhok sa itlog. Wala na sa ubos nagtapok. Saan mo pagkaon sa balot? Ibuksan sa sunod. Supsupon eh. Ang itlog, musabsab pag ang itlog. Dili ka unon lang nako. Wala pa kakasabsab ang itlog. Wala pa. Kung pasabsabon ka ang itlog, musabsab ka. Oo di ko na anak ka partner ko. Saman, balot o itlog? Gwapo siguro na yung balot. Nga naman, Gwapo sapsapon. nakasabsab na kag itlog. Balot lang. Balot lang. Saan mo pagkaon sa balot? Usapon. Usapon nimo. Sapasapon. Anya ang itlog saan mo? Dimol-dimolon lang. Dimol-dimolon. Ginaugom ba nimo itlog? Adi na. Diretso na tulon. Dili sa talon. Anya sa may naa sa balot o itlog? Ang balot na may piso. Ang itlog na yelo. Na yelo. Anya ka nang nabay buhok ng balot? Ang umani siguro wala may balot. May buhok. May buhok ang itlog. Ang itlog wala pod. Wala pa buhok. Natalagsa siguro. Natalagsa. Rosa ko itlog na. Imong itlog na buhok. Natalagsa ka ni. Itlog lang hindi ko yung balot. Nga naman. May bulbay pala iwabi. So, kano sa kalas na kakaon ng itlog? Palagsa na lang kay kami pusal na ko. So, di ka ganahan magkabalot. Di ko ganahan, di ko gawin yung balot. Sa man mo pagkaon sa itlog? Dugdog tapos pabuwak na siyo po yung sabaw. Dili ba sakit dugdog ko ng itlog? Sakit ay. Kano sa ka nakadugdog og itlog? Sa bata-bata pa ko. Nasa naman ang balot? Dinadugdog o ginaliktan? Kinadok-dok. Balot. Nga naman,
Kay namin. Di ka magkaog itlog? Makaon gapon. Ang saan mo pagkaon sa itlog? Siyempre, ibuksan. Buksan ang balot. Buksan gapon. Human sa kaon o magbukas mo sa balot. Siguro. Ginahigop nimo. Siyempre. Ang itlog ginahigop po nimo. Tanga. Hindi. Nagahigop kag itlog. Da. Ang, Wala eh. ang balot, human na maghigop sa balot sabay sulod nimo baton. Butangan sa tuyo. Ay, sa tuyo. Sa langgaw kagasin, siguro. Kanang suka. Oh. Ang itlog ginabutangan ba nimo suka? Wala. Tanga. Di ba hapdos? Dos. Labi na ganang halang nga suka, butang ang itlog butang halang nga suka. Ginabutang. Hapdos. Ang balot ginabutangan bagasin. Siguro. Ang itlog butangan pa bagasin. I think so. Ingon ni kuya nga di na daw kabutang kinabutang asin ang itlog kay para ta dadaan. Leto itlog. Balot. Nga naman. Namit bay. Wa ka nagkakaog itlog. Wala man. Kano sa kala sa kakaog balot? Gapon. Gapon sa paminaw nagkakaog balot. Ano man ang tawag ni? Okay laman. Ang sa kalayan sa balot o itlog. Lahi ang sa balot mangod kay naay siya bulbul. Nga ang itlog day nabay kanang sa to buhok. Wala. Wala ba? Wala. Imong itlog nay buhok. Na. Nga. Unsa ni mo pagkaon sa balot? Abriana nay. Ang itlog. Itlog mao gyapon. Kung naibuhok ang itlog, saw man nimo pasagdaan ba nimo nga naibuhok o kiskisan pa? Sagdan na lang. Sagdahan mo. Pag nakaitlog, ginakiskisan ba nimo wala? Wala. So taas na kaya na. Taas na kayo. Sanga-sanga na. Sanga na. Saman, balot o itlog? Balot, Nga naman, sarap supsupon. nagasubsob na itlog. Ay, natural eh. Saan nimo pag subsob sa Kuan eh. Unsa ang itlog na imo? Ha? Itlog, akong itlog. Imong itlog, Wala, mabot din mo subsob. Dili eh. Itlog na nga. Kung magsubsob nimo sa balot sa sunod may tabo. Ay, sarap eh. Nga pag ang human nimo subsob sa sunod, Ha? Mukawas na. mugawas na. Ang unod eh. Ang unod, ang itlog na Sarap ni mo, urot. ginabutangan mo sugang itlog. Ay, wala na. Ang balot, Manadaan. ang balot, May andadaan mo na nga ba, kuan? ginabutangan mo sugang balot. Wala na. Wala na. Kaslom na. Ang itlog, Wala man.